Shalom sa tanan nga mga sacred name believers dinhi sa nasod sa Pilipinas ug sa mga kaigsuonan usab sa congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach. Maayo nga paglantaw niining ato ang video ato ang pagtun-an karon mga higala ug igsuon mahitungod sa gisaulog karon sa kalibutan, no, karong umalabot nga March 28 to 29 nga gitawag nila og Bernie Santo mga higala ug igsoon. Ato kining tun-an kung kanunay bagyod matunong sa Bernes ang pag-commemorate ang pagsaulog nining gitawag nila og Santa Cena mga higala ug igsoon. Okay, sa ato ang naobserbaran always gyud gikan sa akong pagkatawo hangtod ron mga higala ug igsoon. Ato ang makita nga kanunay gud nila ni gisaulog matag Bernes. No, kay Bernes Santo man pod, no? Kay dili pod pwede nga ang Bernes Santo ila kini sa ulugon og Sabado o kaha Domingo mga higala ug igsoon. So munang ilahag yun ning gitawag og Bernes Santo. Pero ang pangutana diha mga higala ug igsoon, tinuod ba nga matag tuig matunong gyud ni siya og Bernes kining pagsaulog nato sa kamatayon sa atong manluluwas kay kita nasayod nga kining ilahang gisaulog mga higala ug igsoon mao kini ang paghandom sa kamatayon sa ato ang manluluwas. Atong tun-an karon mga higala ug igsoon mahitungod sa kasulatan kung kanus amang gyud sa ulogon ang paghandom sa kamatayon sa atong manluluwas. Matag Bernes ba gyud kini mahitabo, no? So karon mga higala ug igsoon kining ginasaulog nila nga kamatayon sa atong manluluwas mga higala ug igsoon ato kining makita diha sa Mateo chapter 27 mga bersikulo 15 ngadto sa 26. Ato kining basahon mga higala ug igsoon para ato ang makuha ang punto dinhi sa Mateo 27 mga bersikulo 15 ngadto sa 26. Mao kini ang panahon mga higala ug igsoon diin gipatay si Yesua ang ato ang manluluwas didto sa Israel. Sugdan nato sa 15 naingon sa diri. Matag kasaulugan sa pagsaylo nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tawo. Niadtong panahon na may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tawo, nangutana si Pilato kanila, kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Yesua nga ginganlag Mesiyas? Nangutana si Pilato niini kay nasayod man siya nga ilang gitugyan si Yesua kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato dito sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang mga asawa nga nag-ingon, ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala kay nasamok ako pag-ayo tungod sa akong damgo mahitungod kaniya. Gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo ang mga Hudyo, ang mga tawo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Yesua. Unya nangutana pag-usab ang gobernador kanila, kinsa man niining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag, si Barabas. Si Pilato nangutana kanila, unya unsa may akong buhaton kang Yesua nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag, ilansang siya sa kahoy. Unsa may iyang sala? Nangutana si Pilato. Apan sa makusog nga tingog naninggit sila, ilansang siya sa kahoy. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo ug malagmit mahitabo ang dakong kagubot, mikuha siyag tubig ug nanghunaw at ubangan sa mga tawo ug miingon, wala ako ilabot sa dugo ni ining tawhana, inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tawo nanubag kaniya. Kami og ang among mga anak mooy datugi sa silot sa iyang dugo. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas apan gipalatos niya si Yesua ug gitugyan aron ilansang siya sa kahoy. Imong makita diri mga higala ug igsoon nga kining kamatayon ni Yesua
na tunong kini sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa other nga version mga higala igsoon sa kasulatan, gitawag kini nila og Pasko. Oo, Pasko or Passover kani sa English nga gitawag og pagsaylo sa Cebuano nga version. Pagsaylo kon Pasko kon Passover. Mao kini ang panahon diin gipatay ang atong manuluwas, gilansang siya diha sa estaka, mga higala og igsoon. Ang pangutana, kanus aman sa ulugon ang kasaulugan sa pagsaylo nga gitawag og Passover kun Paskwa, mga higala og igsoon, kining kamatayon ni Yeswa, kanus aman ni siya ginasaulog? Kini siya higala og igsoon nga kasaulugan atong makita diha sa Leviticus 23:4 ngadto sa 5. Leviticus 23, mga bersikulo 4 ngadto sa 5 nagkanayon. Mao kini ang mga adlaw nga gipili ni Yahweh aron sa ulugon ninyo, ang mga adlaw alang sa balaang panagatigom. Ang ika-14 nga adlaw sa unang bulan mao ang kasaulugan sa pagsaylo, ug ang ika-15 nga adlaw sa mao gihapong bulan mao ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Higala og igsoon, imo makita dinhi nga ang pagsaulog niining kasaulugan sa pagsaylo matunong kini siya sa ika-14 ka adlaw sa unang bulan. Kana sumala sa tura kon sugo ni Abayawi kun kanus sa ulugon ang kasaulugan sa pagsaylo. Sumala sa Leviticus 23 bersikulo 4 ngadto sa 5 nagkanayon nga sa ika-14 ka adlaw pagasaulugon ang kasaulugan sa pagsaylo. Unya niining maong kasaulugan atol nga ang atong manuluwas gilipalansang ni Pilato didto sa estaka. Akong usbon, atol niining kasaulugan sa ika-14 ka adlaw sa unang bulan sa tuig, nahitabo ang kamatayon sa atong manuluwas. Nga sa ato pa Paskwa usab kadto. Kasaulugan usab kadto sa pagsaylo or mao kadto ang panahon sa Pasko usab diin ang atong manuluwas gipatay, mga higala og igsoon. Unsang bulana? Unang bulan sa tuig. Ikapila nga adlaw? Ika-14 nga adlaw, mga higala og igsoon. Unsa man ni karon ang unang bulan sa tuig sumala sa kasulatan? Unsa man ang unang bulan sa tuig sa biblical kalendar? Atong lantawon higala og igsoon ang Exodus 12 mga bersikulo 1 ngadto sa 2. Niingon siya. Exodus 12 mga bersikulo 1 ngadto sa 2. Og si Yahweh miingon kang Moses ug kang Aaron dito sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Unsa man ning bulana higala og igsoon? Kapitulo 13, mga bersikulo 3 ngadto sa 4 sa Exodus. Exodus 13, mga bersikulo 3 ngadto sa 4. Nag-ingon sa dinhi. Og si Moses miingon sa katawhan, hinumdumi niini, hinumdumi ninyo kining adlaw nga mao inyong pagbiya sa Ehipto. Diin kamo giulipon kay gipagawas kamo ni Yahweh sa paagi sa iyang talagsaong gahom. Ayaw kamo pagkaon og pan nga may patubo. Niining adlaw sa bulan sa Abib. Niining adlaw sa bulan sa Abib, mubiya kamo sa Ehipto. Higala og igsuon, ang unang bulan sa tuig sa biblical kalendar kana sumala sa mga kapanahunan sa kasulatan, mga higala og igsuon, ang unang bulan sa tuig gitawag kini og Abib. Oo, higala og igsuon. Abib. Kanus aman ni matunong ang Abib karon sa Gregorian kalendar?
unsa may equivalent nga bulan sa Abib higala og igsoon niining atong Gregorian calendar karon nga gigamit. Atong lantawon ang listahan sa mga pulong niining maong Biblia, ang maayong balita Biblia higala og igsoon kani ang maayong balita Biblia atong pagalantawon ang listahan sa mga pulong under sa article nga Abib kung unsang kahulugan ini. Abib, matod pa dinhi. Ang unang bulan sa kalendaryo sa mga Hebreo nga takdo sa panahon sukad sa mga tunga-tunga sa Marso hangtod sa mga tunga-tunga sa Abril. Ginganlan usab kinig Nisan. Atong usbon ang definition mga higala igsoon ining bulan sa Abib or kining pulong Abib dinhi sa listahan sa mga pulong sa maayong balita Biblia higala igsoon. Ang unang bulan sa kalendaryo nga Hebreo nga takdo sa panahon sukad sa mga tunga-tunga sa Marso hangtod sa mga tunga-tunga sa Abril. Ginganlan usab kinig Nisan. Higala og igsoon ang Abib matunong kini sa Gregorian calendar tunga-tunga sa Marso ug sa Abril. Nganong tunga-tunga man sa Marso ug sa Abril? Tungod kay ang Abib higala og igsoon base kini siya sa new moon nga matunong tunga-tunga sa Marso ug sa Abril. Akong usbon, ang Abib higala og igsoon matunong kini sa new moon tunga-tunga sa Marso ug sa Abril. Naghulat kini siya higala og igsoon kung kanus-a mahitabo ang vernal equinox. Moingon ganitag vernal equinox, mao kini ang panahon nga natapos ang pagtuyok sa kalibutan sa adlaw. Ang revolution of the earth around the sun na kompleto niya higala og igsoon ang tuyok sa kalibutan diha sa iyahang orbit mga higala og igsoon, sa iyahang gisubayan, no? Mao kana siya ang gitawag og vernal equinox. Mao kini ang panahon diin equal ang length or ang panahon, number of hours sa adlaw o sa kagabion. Equal kung na siya higala og igsoon 12 hours. Unya matunong kini siya either na diya sa Marso 20 or 21. Unya karong tuiga mga higala og igsoon matunong kini siya sa Marso 20 ang vernal equinox. Muna say imuhang palatandaan pagpangita sa new moon human aning gitawag og vernal equinox. Pag vernal equinox na gani ang new moon ana mao dayon na ang unang bulan sa tuig. Mao na siya higala og igsoon nga ang Abib matunong kini siya tunga-tunga sa bulan sa Marso ug sa Abril. Karong panahon na higala og igsoon, karong tuig 2024, ang new moon naa sa Marso 10 higala og igsoon. Marso 10. Naunya layo pa man kayo ang vernal equinox kasi ato pa new moon na siya sa Marso nga wala pa nakahuman og libot ang kalibutan sa adlaw. Kay mahuman og libot ang kalibutan sa adlaw higala og igsoon karon pa mang Marso 20. Unya ninyo mon anang pizza 10 sa Marso. Nga sa ato pa higala og igsoon wala pa gyud nakakompleto og tuyok ang kini ang kalibutan sa adlaw ninyo mo na. Muna nga karon higala og igsoon gitawag ni karon og panahon sa biadar, no? Nga sa ato pa naay continuation of adar. Gi-continue ang adar tungod kay wala pa man natapos pagtuyok ang kalibutan sa adlaw. Unya ninyo mo na. Mao nga naay gitawag og biadar, higala og igsoon. Mahitabo na siya higala og igsoon once in every 3 years. Mo na gitawag sa Gregorian calendar og leap year. Leap year mga higala og igsoon. Nga sa ato pa nahuman na ang 12 ka bulan pero wala pa na kumpleto og tuyok sa kalibutan
ang adlaw. Mao na higala igsuon nga naay biadar karon. Karon panahon na ang pagsaulog nila karon sa Semana Santa, wala kini sila nag-agad sa biadar or gitawag og kini ang wala sila naghulat sa Marso 20 nga maoy basihan sa vernal equinox. Kundili pag nyumon atong pizza G's, sa ulog dayon nila higala igsoon didto dayon sila nagkwenta aron ilang sa ulogon ang Semana Santa. Muna nga ilang Semana Santa karon higala igsoon Marso, katong katapusang bulan sa Marso. Unya supposed to be kung imo guni siyang halaluman pag tuon karon pa ni siyang bulan sa Abril mga higala igsoon kay naaman ta karoy gitawag og biadar, no? So karon ato ang hisgutan kay natunong man ni siya sa tunga-tunga sa bulan sa Marso, unya nag-agad man ni siya ang pagkwenta higala igsoon sa usa ka bulan sa Hebrew calendar. Nag-agad man po na siya sa tuyok sa bulan. Ang basihan pagkwenta sa usa ka bulan mao ang pagtuyok usab sa bulan. Nga sa ato pa higala igsoon, mag-agad pug ka kung karos amon yumon. Mao na siya unang adlaw sa bulan kanang new moon. Mao kana ang kwenta sa unang adlaw higala igsoon sa biblical calendar. So mag-agad ka sa new moon. Karon kay ni new moon man atong pizza G's. Pizza G's higala igsoon anang Marso. So mao to siya supposed to be kung wala pay biadar, ibutang nato nga walay biadar, katong Marso 10 mao to siya New Year sa biblical calendar. Sa Abib, mao kato siya unang adlaw sa tuig. Mao kato siya ang unang adlaw usab sa bulan sa Abib. Unya sumala sa kasuguan, sumala sa sugo sa Leviticus 23, 4 nga to sa 5, mga higala igsoon, sa ika-14 ka bulan, sa ika-14 ka adlaw, niining maong bulan sa Abib, mao ang pagsaulog sa Pasko, kon pagsaylo. Mao kana ang panahon diin namatay usab si Yasua, higala og igsoon. Mao kana ang panahon nga gipatay ang atong manluluwas. Kasaulugan kato sa Pasko, kasaulugan sa pagsaylo, mga higala og igsoon. Kanus magsugod pagkwenta, kung walay biadar, kato siya gikwenta higala og igsoon, magsugod pizza G's sa bulan sa Marso, kay kanang pizza G's mao kana ang new moon. Karon, so kung sundo nato ang kasuguan, kung sundo nato ang kini ang balaan nga kasulatan, kung kanus sa ulugon ang kasaulugan sa pagsaylo, kay sumala sa 27, 15 higala igsoon sa Mateo, ang pagpatay kang Yesua atol man to sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya ang kasaulugan sa pagsaylo ika-14 kini kaadlaw sa bulan sa Abib, higala og igsoon, sumala sa kasuguan sa Leviticus 23, mga bersikulo 4 nga to sa 5. Karon atong kintahon, kung natunong ba sa ika-14 kaadlaw ang ilang kasaulugan sa kiniang Semana Santa, kining ilang Biyernes Santo higala og igsoon, atong lantawon kaning kalendaryo. Ang kalendaryo higala og igsoon sa Gregorian calendar natunong ang new moon Marso 10. Diri sa Marso 10 ato nilang taon na ato gini siyang kwintahon mga higala og igsoon. Karon muni sa new moon, sa biblical calendar kung wala pay biadar higala og igsoon, mauunta ni siya ang gitawag og New Year. Mao kini siya ang unang adlaw sa tuig. Mausab kini siya ang unang adlaw sa bulan. Kay nag-agad man na siya sa new moon higala og igsoon ang Hebrew calendar. Sumala sa Torah, sumala sa sugo higala og igsoon, ang pagsaulog sa pagsaylo ika-14 ka adlaw sa bulan sa Abib. Kung walay biadar, mao kini ang unang adlaw sa bulan sa Abib, pizza G's higala og igsoon. Nga sa ato pa sa Hebrew calendar kanang pizza G's mao na siya pizza uno. Okay? So para ta masunod nato ang Torah,
Muihap tag 14 ka adlaw. So minisay pitsa uno higala og igsuon. No? 14 ka adlaw. Ihap tag 14 ka adlaw. Human ana mo na siya pagsaulog sa gitawag og pagsaylo. Mao na siya ang tinuod nga pagsaulog sa kini ang kamatayon sa atong manluluwas, mga higala og igsuon. Sumala sa Biblia. Okay? So, ihap ta. Mumuni say unang adlaw, okay, sa Abib. Ang Jis, mumuni say 1. Mumuni say 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ang 19, pagka 20, 11 na siya, ika-11, 21, ika-12, 22, ika-13, ang ika-14 mga higala o isuon naa sa Pitsa 23. Pitsa 23, naa dinhi matunong ang ika-14 ka adlaw. Sa Hebrew kalendar na ha, kana sumala sa Hebrew kalendar, kay mo manipit sa 1. No? Pero kung imo na siyang lantaw ni galig sundon gini mo ang tuyok sa bulan, dili pa ta ka-declare ani supposed to be. O new moon, kay ang new moon ni galig isuon sa Pitsa Jis naana siya sa alas 5 sa hapon. Alas 5 sa hapon ni. Sa ulugon ni mo na siya higalig isuon pagsalop na sa Pitsa Jis. So kung istriktohon ko nato siya pag-follow, ang new moon higalig isuon naana gud na kanang pagsalop sa Pitsa Jis sa Hebrew kalendar, magsugod na siya ang Pitsa 11 anang adlaw. Magsugod na siya ang Pitsa 11. So mo na siya original gyud nga Pitsa 1 sa Hebrew kalendar. Kung imong ihapon mga higalig suon na, naargo siya diri mo tunong either sa 23 o 24 ang ika-14. So mo na siya ang kuan gyud ang pagsaulog unta sa pagsaylo. Kung gitawag higalag son og Pasko, kung Passover. Mao ang kamatayon sa atong manluwas. Kung ikaw mo sa ulog sa kamatayon sa atong manluwas, naagod din dapita, either 23 o 24. Okay? Kung imong gisaulog ang new moon Jis, naa matunong sa 23. Kung ang imong gisaulog nga new moon 11, naa ka motunong sa 24, mao ni sa ika-14 nga adlaw. Mao ni siya ang husto nga pagsaulog sa paghandom sa kamatayon sa atong manluluwas. Kay mo man siya ang kasaulugan diin namatay ang atong manluluwas sa pagsaylo man. Unya ang kasaulugan sa pagsaylo sumala sa kasuguan, ika-14 man siya kaadlaw sa bulan sa Abib. Unya kay ang ka-14 kaadlaw higala igsoon sa bulan sa Abib. Kung walay biadar ha, usbon nako kung walay biadar, matunong siya sa 24. Sa ato pa adlaw Domingo. Adlaw Domingo higala igsoon ang kasaulugan sa pagsaylo. Karon sa man nila sa ulog. Naa na sila diri sa 28 o 29. Higala igsoon. Natunong ba? Natunong ba ang pagsaulog nila? Ang ika-14 kaadlaw sumala sa Biblia? Higala igsoon? Wala. Ikapila naman nilang adlaw gisaulog. 14 ni ang 24, ika-15, ika-16 ang 26, ika-17 ang 27, ika-18 ang 28, ika-19 ang 29, ika-19 kaadlaw higala igsoon. Human sa new moon, gisaulog nila ang pagsaylo. Natunong sa Biblia? Wala. Wala. Kaya ang kasulatan nag-ingon nga naa sa ika-14 ang pagsaulog. Karon gisaulog nila naa sa ika-19. Giatol gid nila og Bernes higala igsoon. Kay nganong gituyo man nila giatol og Bernes? Kay balangag po kayo higala igsoon nga ilang Bernes Santo, ilang sa ulogon og Domingo. Di ba? So muna nga ilang atol og Bernes para pod nga ilang pagkabanhaw matunong pod og Domingo. Higala igsoon. So muna karon ang gisaulog sa kalibutan, no? Kung imo siya lantawon sa kasulatan, dili siya motunong ang kasaulugan sa paghandom sa kamatayon sa tumanluwas. Kaya ang paghandom sa kamatayon sa tumanluwas, ika-14, na siya supposed to be sa 24, kun walay biadar. Kun walay biadar. Pero karon higalag suod na ay biadar. Kaya na may biadar, mo hulat na punta kanos ang nyumon sa pagkahuman sa Bernal Equinox. Ang nyumon higalig suon human sa Bernal Equinox karong naa sa Abril, no?
Abril mga pizza G's sa Abril. Pizza G's sa Abril. Mao kana siya higala igsuon ang New Year sumala sa biblical calendar. Okay, so daghan kayong salamat sa paglantaw. Naut-unta nga na lamdagan usab ang mga nagapatalinghog nagalantaw niining ato ang diskusyon karon mga higala igsuon. Shalom o siyamahang Yahweh magapanalangin kanatong tanan. Hallelujah.